Dakuan day mi taga SSS. Nakaingon si Sir Jerwin sa imuha tong paghawa niya bisan dire nga tong bago nag-abroad nga nag-loan siya sa SSS. Wa man siya mo. Kaya na mo record sa SSS nga sobra tuig na nga wala na bayaran nga loan niya tong paghawa niya. Kanina yo 30,000 na to iyang na loan dati. Nadugay naman kay dako na kay interest nag 58,000 na mao na nga gipadtuan diri sa amoa sa opisina kay pa-verify ba kay ang address niya nga gibutang didto diri man sa Aliman. Tapos naaman didto beneficiary niya na ipangalan nimo. Isa na nakatuig. Oo, sobra na isa ka tuig wala na bayaran. Tung una nakabayad bed pa siya. Karong ba? Ano sa man na kay ikaw man ang kumiker. Ano siya na iba? Makontak pa nimo si sir? Pero imong mga mga kuan may kontak sa iya dito. Paano mo mag-istorya? Nakay signal. Dili kung kuan kung dili karon ba kung for in kaso kay naami mga papilis nga ibilin i-picturean ninyo tapos i-send niyo dito sa iya ha. Ha? Wala mo collateral dira mga title sa yuta wala. Tatay. Tatay na lang ang dalaon. Ibili na mo to na yung mga papilis, pa-receive na mo sa imuha. Alinay, pa-receive na mo kay marag gabian na gud mi ba. Pa-receive na mo tong papilis, dali diri na. Loan ni siya sir. Dako na kaayog interest ma'am kay wala namang gud na bayaran. Ay hala. Na birthday pa gyud ay natunong pa jud. Sorry kay nay ha. Ali diri nay, pa-receive na mo. Oo. Diri na yo, pa-receive na mo kay imo mang pangalan gud biralan niya patas. Ali, nadira ang papers. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, Nay! Dali rin. Nay, joke lang na ya, walay bayro no na. Oh, ikaw pa na kwarta, 5,000 pesos. Sir, papakaig bukay na kay kwarta. Kulbaan ka, Nay? Paano po ka? Waman ako istorya si Jerwin sa ako nga nag-loan siya. Okay, sige, Nay. Kabalo ka, kung siya nagpadalaan Jerwin. Nasa mensahe para sa imuha. Siya, hello mama, happy birthday. Ma-wish lang na ako sa birthday nimo na unta maayong panglawas matag adlaw kamo ni papa. Gimingaw na ko ninyo tanan diha ma. Og ayaw lang permi kaguol sa ako adiri. Maskin na ako diri sa layo ma, giampingan nako akong sarili para sa inyo ha. Kamo akong kusog permi ma. Og amping mo permi diha. Ampo lang ta permi sa Ginoo ma nga maayo permi ato ang panglawas og hatagan patag kusog og taas pa nga kinabuhi ma. I love you mama ko og dili na nako tas-on pa ako ang mensahe. Kabalo na mo og unsa ta mo ka love ni papa. Amping mo kanunay diha ma. I love you. Surprise from Jerwin all the way from Saudi Arabia. Nayo gikan sa Saudi. Okay, asa man si Papa di ay? Ay, okay. Okay, sige nay.
Mga may mensahe nimo para kay Sir Jerwin o katong anak nimo sa Davao, no? Sila man ang nagplano ani. Unsay imong ikasulti sa ilaha? Ko kanito ka. Ha? Dili ka kalitok dili na yo para makita ni Sir Jerwin. Salamat lang. Salamat kayo Wing sa imong salubong karon orasa. Salamat ko kayo Bibat. Bibat yung kami nga. Oy, kaloy. Salamat kayo Okay. Nay, palangga kay kasi mga anak no, gipadalaan jud kag kuan oh, booking nga kwarta para kuan. Okay. Unsa na nay luha na sa kalipay? Dala na Kalipay og kamingaw, no? kami mo agalipay og kami. Oo. Okay, sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Na birthday wish. Tagang kanunay umayo Happy daw. birthday to you. Okay, sige. Blow your candle. Yehey! Happy birthday! Nanay, happy birthday! Nanalipay ta karon wala. Lipay po dang kami nga. Pasulabi ang kamingaw no sa anak na dugay na siya nay wala ka uli. Ay, okay. Sige. Nay, kami dahil na yung Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mino nga kami ang napili sa imong anak para maghatod karon og sorpresa diri. Og nakita ka namo nga sa imong edad nga 72. 22 ka karon no? Mura ra mag 71. Mura ra 71 ay no. O basko kayo na og proud imong anak ba nga wa gid daw kay kuan balatian. Kaloyan sa Ginoo no, wala ka og gulay daw ang iyang mama. Okay, happy birthday nanay. Palakpakan na to. Happy birthday. Sa inyong sacrifice.